sa nakabagyo ang gibantayan nga low pressure area nga nakaron sa silakang bahin sa Luzon gitawag og tropical depression Guring. Nabantayan sa pag-asa ang sentro sa maong tropical depression 405 kilometers silakang bahin sa Kalayan, Cagayan. Doon na kinigikuskong hangin ngumaabot sa 55 kilometers per hour. Hinuon wala pa giisa nga tropical cyclone wind signal sa bisan asa mang dapit sa nasod. Sa mga musunod nga oras posibleng pakusgon sa bagyong Guring ug ugma inanay sab nga mausab ang direksyon ini paingon sa habagatang bahin sa atong nasod. Sa pagkakaron, ubos ang tsansa nga maglandfall kini apan tungod kay dunay kita gitawag nga area of uncertainty, nagpasabot nga dunay posibilidad nga moagi kini sa may Cagayan Valley. Ang mga pag-uwan sa mga parte sa Central ug Eastern Visayas matod pa sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon ang katag-katag nga pag-uwan karong hapon ug posible ang kusog nga bunok sa pag-uwan sa pipila ka lugar busa kanunay nga mag-alerto sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta.